Introducing our affirmative side nga mo pamatod sa 20 minutos nga si San Pedro mo ang unang Santo Papa sa Roman Catholic Church sumala sa Biblia o referensya. Atong ihatag CFD Catholic Faith Defender Reverend Father Darwin Gitgano. Introducing usab ang ato nga negative side usa ka evangelist from Manga District, Tagbilaran City, Bohol. Sa iyang relihiyon, Hebraic faith, worshippers of Yahweh in Yahshua Hamashiach. Atong ihatag og sugaton sa mainitong pagangop. Brother Ismael O. Bahinting Sr. And now, exactly 6 o'clock, the debate starts with the affirmative side. Ladies and gentlemen, introducing Reverend Father Darwin Gitgano, 20 minutes for the affirmative side. The debate now starts. Mayong hapon kanatong tanan, katawhan sa Dios nga uhaw sa kamatuoran. Agi pagtimbaya sa itong pinangga nga igsuon si Brother Ismael Bahinting atong negative side ug mao kini ang atong pagabayluan karon. Si San Pedro ang unang Santo Papa sa Roman Catholic Church base sa Biblia o referensya. Atong pamalandungan nga doon na usa ka main idea niini. Kasi San Pedro unang Santo Papa. Dili ang dialogo namo nga siya ba ang nagtukod sa Church of Rome. Dili namo ay topic. Siya ang unang Santo Papa. Mao nay main idea karon. Kumusimang ni ana ang pangutana di angay tubagon. Naman na sa atong rules, one of the rules. Karon dili pud ang debatihan nato niini ang tinuod nga simbahan. It is not about the Roman Catholic Church. It is not about the true church. Unsa atong gidaylogan karon? Si Pedro ang unang papa. Period. Si Pedro unang Santo Papa sa simbahan. Maura na ang atong fokusan karon. Maghimo tag thesis o saraman jud ka main idea. Dili man daghan. Ang among gidaylugan karon dili pod kabahin nga niadto bas Rumas Pedro. Di mo na moy atong timaron. Niabot ba siya gwa? Kumangutana gani siya niabot ba si Pedro sa Roma? Di na moy tima. Ang tima karon si Pedro ang unang Santo Papa sa tinuod nga simbahan. Amen. Dili sad ni dialogue kabahin sa civil status ni Pedro. Minyo ba or dili ato nang klarohon mga pinangga nga mga igsuon. Ang atong dialogo karon nagapunting lang sa usa ka main idea nga si San Pedro ang unang Santo Papa sa tinuod nga simbahan. Amen. Ang dialogo sad wa kini magpunting no sa mga papasi nga nag-abusar sila katungdanan. Kundi nagapunting lang ni sa usa ka tawo nga mao si Pedro, unang Santo Papa sa simbahan niya Katoliko. Karon, nganong nitindog man ta niini karon og nagpamatuod nga si San Pedro unang Santo Papa. Sumala sa itong prueba, sumala sa Biblia og referensya.
Una nga katarungan, pinangga nga igsuon. Sa Genesis Kapitulo 17, versikulo 5, akong basahon, niingon si Yahweh, Abraham, sukad karon, ang imo ngalan dili na Abram, kundili Abraham na. Kaya gihimo ko man ikaw nga amahan sa tanang mga nasod. Giusab sa Dios ang ngalan ni Abram ngadto sa Abraham. Ugon sa ituyo sa Dios sa pag-usab sa iyang ngalan aron mahimong amahan sa tanang mga nasod. Dili amahan sa usa ka nasod. Unsa to? Amahan sa tanang mga nasod. Mauna ang hinungdan nganong giusab ang ngalan ni Abram ngadto sa pagka-Abraham. Amen. Si San Pedro giusab sa Dios ang iyang ngalan. Atong basahon ang San Juan 1:42. Ang ngan ni Pedro dili Pedro. Ang ngan ni Pedro Simon. Apan unsa man ang gisulti ni Kristo sa San Juan 1:42. Unya gidala niya si Simon ngadto kang Hesus. Mitutok si Jesus kaniya ug miingon, ikaw si Simon, nga anak ni Juan, apan sugod karon nganlan ka nag Pedro. Nakabantay mo, kinsay nag-usab sa nga ni Simon? Ang Dios, ang anak sa Dios, nga mao si Kristo. Sa Old Testament ganong giusab sa Dios ang nga ni Abraham. Ngadto ni Abraham ngadto sa pagka-Abraham unsay tuyo sa Dios aron mahimong amahan dili sa pipila ka nasod kundi sa tanang nasod sa tibuok kalibutan. Therefore niini lang nga maong biblical nga pasukaranan masabot na nato nga si San Pedro kay giusabangan na himo siyang amahan sama ni Abraham, amahan sa tanang kanasuran. Amen. Nakaron diri sa Roma kapitulo 4 versikulo 6 ningon ang ato Ginoo pinaagi ni San Pablo. Si Abraham mao ang espirituhanong amahan sa tanang mutuo sa Dios. Unsa ang sinugdanan niini? Ang pagkausab sa pangan ni Abram ngadto sa pagka-Abraham. Amen. Sa samang paagi mga kaigsunan, ang Santo Papa, si San Pedro, sama ni Abraham, nahimong espirituhanong amahan sa tanang mutuo kaniya. O si Pedro, dili nato malalis, nga giusab ang iyang ngan, gikan sa pagka-Simon, ngadto sa pagka kusga, para makadungog ang akong pinangga nga igsuon. Kasamang paagi gihimo ni Kristo sa Dios si Abraham nga Abraham, nga espirituhanong amahan, pinaagi sa pag-usab sa iyang ngalan. Amen. Sa samang paagi, sa samang katarungan, pinangga nga igsuon. Ang unang giusab nga ngan sa 12 apostoles kinsa man? Si Pedro. Therefore, una siyang Santo Papa. Una siyang amahan kanatong tanan nga ni adinhi karon. Amen. Ang akong pinangga nga igsuon kay negatibo man, kinahanglan iyang pribahon. Nga wa usba ang ngan ni Simon. Kay kung wa mausab ang ngan ni Simon, sakto ang iyang pagsupak-supak karong gabi una. Apan kung di niya maluad ang pagkausab sa nga ni Pedro, nagpabilin nga dili matarog ang atong basihanan sumala sa balaang kasulatan. Amen. Ikaduhang rason ninong gitawag siyag amahan. Ato sang i-define ang term Pope. Kay aron masabtan. Okay, standard difference mga kaigsunan. The word book, encyclopedia,
Kay hilig man niya kung pinangga maigsoon og etymology of the term, no? Ang gigikanan sa mga pulong ningon dinhi sa page 586. Pope is the title of a spiritual ruler of the Roman Catholic Church. Unsa day sa to papa? Spiritual leader. Unsa si Abraham? Espirituhanong amahan. Mao rin na ang papa. Nahimong espirituhanong amahan. Unsay bugat nga rason? Giusab ang ngalan ni Simon ngadto sa pagka-Pedro. Atong pakpakan si San Pedro. Og mo na theological meaning base sa Biblia. Amen? Ikaduha nga bugat nga rason, mga kaigsunan. Maura ni duha ka rason. Di ba niya? Duha ka bugat nga rason nganong nahimo siyang amahan atong tanan. Una, giusab ang iyang ngalan. No? Ikaduha, ang divine appointment. Ang pagpili gayod ni Kristo kaniya. Asa mabasa na? Ni adinhi sa San Mateo 16, ato dyan yung basahon mga kaigsunan. Aron mo tuhop sa tagsa-tagsa na to kakasing-kasing. Ningon dinhi si Jesus ng utana, apan kamo, unsa may inyong ikasulti kinsa man ako, og mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas ang anak sa Dios kabuhi. Giingnan siya ni Jesus, bulahan kagayod, Simon, nga anak ni Jonah. Kay kining maong kamatuuran, wala mo abot kanimo pinaagi, sa bisan unsang tawhanong paagi. Ang akong amahan, ang nga atua sa langit, mo'y naghatag kanimo niini. Kung sa sultihan ko ikaw si Pedro. Mabingon siya, ikaw si Simon. Consistent kaayo si ang Ginoo. Ikaw si Pedro, og ibabaw nining bato, tukuron ko nga akong simbahan, og bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog niini. Igahatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili ko usab sa langit. Ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot ko usab sa langit. Ang una, ikaduha nga rason nga bugat kaayo biblically, theologically, nakadawat siya divine appointment. Dili ang pag-adto niya gruma mo'y nakapahimo niyang papa. Unsay nakapahimo niyang papa? Ang pagkausab sa yangan. Amen. Ikaduha, ang iyang divine appointment. Ang makadawat dayeg yawi makaigsunan sumala sa pala ang kasulatan sa Isaias 22, 21-22. Suluban ko siya sa imong biste, o baksan ko siya sa imong bakos. Unya itugyan ko kanimo ang mga yawi, og mahimo ang imong gahom, og mahimo siyang amahan sa lumulupyo sa Jerusalem ug sa Huda. Og isangon ko sa iyang abaga ang yawi sa balay ni David. So makadawat dayeg yawi, mahimong amahan. Unsa may etymology sa term Pope? Atong padayonon. Ningon dinhi, the word Pope comes from the Latin word Papa. Unsa day meaning Pope? Sa Latin, Papa, which means Father. Amen? Amen. Nakaron, nakadawat ba siya Yahweh? Si Kristo mismo ang nihatag kanimo. Ikaw, Pedro. Ibabaw nining bato, igahatag, tuguron ko ang akong simbahan, og igahatag ko kanimo ang mga Yahweh. Nya sa Isaiah 22, 21-22, ang gaan ni Yahweh mahimong. Therefore, dili sayop ang pagtawag niya nga unang amahan, unang papa. Sa duha katarungan. Una, giusab yangan. Ikaduha, dili malalis nga nakadawat siya Yahweh. Kinahanglan ang akong pinangga nga igsuon, pamatud-an niya, nga dawata ni Pedro ang Yahweh. Kay kining among tema
dili ni mo barog. Pero kung di gani siya kapamatuod nga wa dawatan ni Pedro ang Yahweh, iyang gidawat, nagpabiling wa matarog ang duha ka haligi nga akong gipabarog karon. Amen. Nagkaron, kinahimo naman siyang amahan. Asa man siya mahimong amahan? Atong basahon ang unang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15. Atong basahon, mga pinangga nga igsuon. Ningon din apan kung malangan ako, kining sulata maoy magtudlo kanimo kunon saon nato sa pagkinabuhi diya sa balay sa Dios, diha sa panimalay sa Dios. 1 Timoteo 3:15, kayong simbahan di ay panimalay sa Dios. Mateo 16:18, ikaw si Pedro, ibabaw nini bato, tukuron ko ang akong iglesia. Ang iglesia mo ay panimalay sa Dios. Lisod man kay panimalay way amahan. Kanus asya na himong amahan, siya diyang gitukod ni Kristo ang simbahan. Gihatag niya ang Yahweh sa pagdumala. Amen. Nganong nahimo siyang unang amahan, unang papa sa simbang Katoliko, una, giusab ang iyangan. Pero wa gani mabasa nga wa mausab iyangan, nagpabiring, nagbarog ang atong affirmative side, mga kaigsunan. Amen. Kinahanglan moingon siya nga wa usbangan ni Pedro. Simon lang gihapon hangtod karon. Amen. Kinahanglan ingnon niya nga wa kadawat og Yahweh si Pedro. Kana lig-on kay na nga pagsupak-supak niining topic nato karon. Pero kining duha kaligi di gani niya matandog na mapara siya sa abog sa akong haligi nga duha nga akong gipabarog karong gabi una. Ang among dialogo dili sa pagka civil status ni Pedro. Binyo ba siya dili? Dili na mo among topic karon. Kung mauna nang-apply day siya sinumar sa PSA. No? Dili sad ni kabahin kay mong tanaw niya kung pinangga nakaadto ba siya gruma. Before pa siya nakaadto gruma, giusap niya ngan. Papa na siya. Ano man, giusap ang iyangan. Amen. Kung di ganit niya malukap pa ang atong fondasyon nga duha ka ligi, nagpabilin kini nagtindog karong gabi una sa inyong atubangan pinangga nga mga igsuon. Okay? Mao na ang basihanan nato sa balaang kasulatan. Ari na punta sa lig-on kaayo nga mga kamatuoran. Dinhi gapon sa The Word Book Encyclopedia, page 588. Saint Peter is called the first pope of the Roman Catholic Church. Okay? Naagapon sa referensya. Unsa? Biblia o referensya. Di na ni kumingon siya nga di first pope si San Pedro, kinsa may unang Santo Papa kundi siya. Kinahanglan mo gamit siya standard reference, dili sa iyang kaugalingong hunahuna lang. No? Kaya kung sa iyang kaugalingong hunahuna, all opinions are equal with the absence of evidence. Si San Pedro, first among equals. Unsa si San Pedro? First among equals. Kaya sa list of apostles, sa Matthew chapter 10, verse 2 to 4, atong basahon. Mao kini ang nakasulat mga kaigsunan sa lista sa mga apostoles. Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha katidunan o gihatagan niya sila gahom sa paghigilin sa mga yawa o pag-ayo sa tanang mga masakiton o balatian. Mao kini ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles. Gibutangan jud ni Mateo og una si Simon nya ginganlag Pedro. Kinsa naguna? Kumusuroy mo barangay hall, kinsa may maguna? Sa kana bitawng barangay officials. Ha? Ang kapitan. Di pwede nga nasubos ang kapitan. Sa chronology of order lang, diri sa list of apostles, nag-una si San Pedro
base ni San Mateo. Amen? Yan si Mateo may nagsuwat ani. Apostol bang po siya? Pwede untag, siya'y mauna. Last 2 minutes. Last 2 minutes na. Unya, dili lang si San Mateo niini. Si San Marcos usab sa Marcos 3:13 ngadto 19 nag-una gyapon sa list of the apostles si San Pedro. Dili lang pud si San Marcos. Apil na nini si San Lucas sa kapitulo 6 versikulo 12 ngadto 16. Tulo ni ka mga evangelist. Nga ay kaupat, dapat ikaupat. Acts of the Apostles chapter 1 verse 13. Nag-una gapon sa lista si San Pedro. Usa man kaigsunan biblically, the primacy of Peter. He is the first among equals. Unsa si San Pedro? Siya ang nag-una. Taliwala sa 12 ka-apostoles. Balik ko nako katawhan sa Dios. Ang among topic karon kay 2 minutes na lang. Si Pedro ang unang papa. Duha ka ligi kinahanglan balion niya. Kinahanglan tumpagon niya dong kaligi. Una, unsa tong unang haligi? Nausab ang pangalan ni Pedro. Mao nang nahimo siyang amahan sa tanang nasod sama ni Abraham. Kinsay nag-usab sa ngan ni Abraham? Ang Diyos. Kinsay nag-usab sa ngan ni Pedro? Ang Diyos. Apan supakon kini sa dili Diyos. Karong gabi una. Unang nialipay ko ni as Pastor Archie, hilig kinig Diyos. Usa amo supak sa tinuod niya Diyos, delikadong supakon ni Pastor Archie. Kay Diyos na kita. Amen? Unang katawhan sa Diyos, nga niya dinhi karon 10 seconds. ikaduha nga katarungan, divine appointment. Unsay sign 4. nga? Doon na kadawat siya divine appointment, nakadawat siya Yahweh. Ang makadawat tog Yahweh, Time. mahimong papa. Duha kahaligi sa pagpamatuod. Time. And atong ihatag ang 20 minutos nga pag-alig-ig sa 20 minutos nga gipundar nga mga katarungan ni Reverend Father Darwin Gitgano. Ayagon kini sa nagbuntaog nga mga pangutana ni Pastor Ismael Bahinting Sr. You have the floor. Salamat. Unang pangutana, Pari Darwin Gitgano. Premise. Migamit ka sa Genesis 17:1. Dito na-mention ang pulong Abraham nga letra por letra gisulti sa Biblia. Ab, Father, Raham, many nation. So naa mabasa nga Abraham, father of many nation. Nya imong bitugbangan ginamit ang Juan 1:42 nga gikan sa Simon nahimong Pedro. Kung basahon nato ang Biblia, wa man ko'y nadungog nga ang Simon nahimo pud siyang amahan. Sumala sa bersikulo. The moderator would like to remind question. Okay. Pangutana, nag-premise pa ko. Pangutana, kinsa may nag-ingon? Expired. Proceed to the next question. Reminder, interpolator, direct to the point Direct question. to the point, bro. Okay. Nahurot imong 1 minute. Thank you. Question number 2. Sunod nga pangutana. Okay. Mr. Moderator, Rolling. ah, The question has consumed for 1 minute. oh, So the speaker has 1 minute to answer. mo response na Res- ko, Mr. Remark Moderator. or Ah. answer to the unfinished question. Mao na nga ang atong foundation nga giusab ang ngalan ni Abraham, giusab sa ngalan ni Pedro. Mao na nga ang tubag dato niya na gawas nagwaos ba. Doon na may parallelism sa Bible. Manang sa
New Testament, mayo kay siya nana, kung maminaw mo niya, mayo kay nagparalelism. So, mo na nga, atong giparalel, ang pagkausab sa ngan, mo na'y pasabot nga doon na siya katungdanan nga special, pinangga nga bayinting. Answers consumed. Proceed. Question number 2. Migamit ka man sa Matthew 16:18. Base sa imong gisulti, imong gisukaran, nga siya nahimong amahan. Pangutana, diha sa maong teksto, ato ba, nag-ingon ba siya nga siya mao ang amahan, o ikaw ray nag-ingon nga siya amahan? Salamat kayo, bayinting. Gigamit nako ang Mateo Mr. Moderator, Okay. You have delivered your question and the ball of responsibility is on the right side. You have 1 minute to answer. Okay, kung mubasa ta, kinalan mo sabot po ta. Iso na mubasa ta, niya way sabot-sabot. Wala nga, klaro kayo, nagbasa ta, o atong gisabot. Gihimo na tong parallel si Abraham o si Simon. Nya giusab ang iyang ngalan. So, munang unang haligin ako ha, gawas lang kung waus ba ang ngan ni Pedro. Gika Simon, ang pabiling Simon. Mas special kaayo ang pag-usab sa ngalan sa katao o ang Diyos pa jud ang nag-usab. Dili si Father Darwin. Dili ang mga Hudeo. Ang Diyos nga nagpakatao ang nag-usab sa ngan ni Simon ngadto ni Pedro. Question number 3. Mr. Moderator, mo object ko sa tubag. Objection. Okay. Reserve all your opposing remarks during the rebuttal. Proceed to question number 3. According sa atong role, Mr. Moderator, kung ang tubag categorical, kinahalan tubagon categorically. Kaya nga, ang akong objection mauni. Nangutana ko categorical. Ang akong categorical question, gigamit niya ang Matthew 16:18, niya iyang giingon nga si Pedro na So what's your amahan. categorical question? Ang akong categorical question mauni. Sa teksto, wa may mabasa nga nahimo siyang amahan nga nag-ingon. Pangutana, ang maong gibasa, kinsa may nagsulti nga si Pedro amahan. What Ano is ba siya? the- Ikaw o ang bersikulo? Okay. Muna akong categorical. The moderator would like to explain the meaning of categorical question. Categorical question shall be answered by yes or no. Kan ang imong pangutana matubag yes or no? Dili. If not, proceed to question number 4. Sunod, pangutana. Diha sa 1 Pedro 5:1, nagpailaman si Apostol Pedro nga siya elder. Sa I am elder. Mismo si Pedro nagpaila nga elder. Tito 1:5 ang magdumala sa iglesia tawag og elder. Santiago 5:14. Question. Ang pangutana. 1 minute. Ang pangutana. Kay nagpaila man si Pedro nga elder. Pangutana. Nagpaila ba po si Pedro nga siya Santo Papa? The 1 Nagpaila minute o- rule has expired. Remarks for 1 minute. I would like to remind the interpellator direct to the point question. The right side is given now the floor to give remarks. Whether or not you have to answer or not, you have the 1 minute rule. Sunod pangutana. Agad sa You have 1 minute. Oh, Expired na ang 1 minute mo replace rule. ako. Proceed. Sira kahurot imong 1 minute. Ni na din niangutan naman ko siya nga niangkon ba si Pedro nga amahan sad ni kayo. 2 Pedro 1 Pedro 5:13. The church here in Rome, she is your sister in the Lord. Sends you her greeting. So does my son Mark. Iyang anak ko no si Marcos. Nga di man ni biological nga anak niya. Spiritual father siya. Implied din kaya mga anak si Marcos, hindi nagpa-consider siyang amahan. Time. Question number 5. Direct for your question. Migamit kag encyclopedia nga nag-ingon nga si Pedro Santo Papa.
ang maong encyclopedia nga imong gigamit, nagkuha ba na siya kasayuran dito sa first century din dito si Pedro? O siya ray ga istorya nga si Pedro Santo Papa? Salamat. Kinakuhaan. Kung naminaw lang ka, gikan pa ganis Old Testament akong gikutlo. Genesis 17:5. Ang iyang gigamit kay ganina Mateo 16:8, so wa man ta magpamatuod sa usa lang ka teksto. Pero ngayong mga pangutan-anan murag nag-focus sa usa ka teksto. Nag-focus ta sumala sa Biblia dili kay usa ka teksto lang. Atong balikon ang atong topic, sumala sa Biblia dili og sumala sa teksto ra. Amen. Biblia og referensya pinangga nga inting. Sunod pangutana pinangga. Question number 6. Maka-object man ko sa Time is running. Proceed to question number 6. okay, sunod nga pangutana. Sa dihang nigamit ka og referensya, matod panimo miingon ka nga gikuha didto ang wording sa imong encyclopedia nag-ingon nga si Pedro Santo Papa. Ang maong wording didto ba nakuha sa Biblia ingon maka dito. Asa man sa Biblia nga miingon ang mga apostoles nga kauban ni Pedro nga si Pedro Santo Papa. Oni angay nga wa masabti sa ko pinangga. Nga nahimong papa si San Pedro dili tungod sa chismis mga apostoles. Nahimong papa si Pedro kay giusab iyangan. Ikaduha nga nung nahimong Santo Papa si Pedro because of divine appointment. Bisan pag way apostoles mo tawag niyag papa, dili na man makaingon. Posible mong tanin nako sunod ron. Ya si Pedro mabasa ba nga ni angkon siyang papa? Daghang po ni angkon diya sa dipulog nga Master Pope. Nahimo na po silang papa. So ang duha ra jud kaligi ba inting. Fokusi ra jud na. Kay kung mabali na nimo, busurinder ko nimo karong gabi una. Pero di na nimo mabali, surrender na mo. Kay mo na kamaturan. Question number 7. Sunod pangutana. Migamit man kag referensya nga encyclopedia. Wala man ko'y nadungog. Litra por litra imong gilitok nga si Pedro Santo Papa. Wa man ko'y nadungog. Sunod pangutana. Nakaila ba ka? Kung kinsay, nakahibaw ba ka? Kung kinsay unang tao nga naghingalan nga si Pedro Santo Papa sa Roma, nakahibaw ba ka o wala? Okay, Mr. Moderator, ang pangutana nga natubag dili na balikon. Nana sa rule number 11. Okay. The question is repeated more than once. That's in rule number 11. Proceed to question number 8. Warning violation. Rule number 11. Na pangutana. Ingon ko sa pangutana, nahibaw ba ka kung kinsay ngalan sa unang tao nga maoy nag-istorya nga si Pedro Santo Papa sa Roma, kay wa man tayo mabasahan sa entire New Testament. Mauna to bagon, nahibaw ba ka o wala? Nahibaw ko, no? Nahibaw ko kinsang sa tupapaha ang unang nigamit sa term Pope. Pero nauwahi na ang paghingalan sa official possession. Sama good sa Pilipinas, naguna ang nasod nauwahi ang pagngas Pilipinas. Ang iyang huna-huna nga sa paghingaan mo po'y pagtungha. Sa diha din paghingaan sa Pilipinas, diha na ni tungha ang Pilipinas ba iting? Ang iyang divine appointment diha na. Nauwahi lang ang official naming. Di po na mo'y nakapabalaan ang paghingaan. Di po na mo'y nakapasantupapan niya ba iting? Balik ko na ko, ang nakasantupapan niya, una, giusap ang iyang ngalan. Ikaduha, divine appointment. Pero yung mga pangutana, wa jud ka focus sa duha ka ligi. Palihog ba yung ting focus sa duha ka ligi? Ay pagtukod o galaing haligi. Question number 8. Number 9. At mo giveaway na lang ko sa akong time sa question. 1 minute. Okay. Okay ko. So, Kung 1 minute po. Palihog, dili na nato palabian og singgit. Okay. okay. The moderator observes that the
interpellator did not consume the 20 minutes for the interpellations. And so, let's proceed to the speech on the negative side. Atong atagan og 20 minutos ang atong speaker in the negative side aron iyang ipasupot ang nagbuntaog nga mga argumento pagbulintang sa nag-aso-aso nga mga pamahayag ug mga ebidensya ni Reverend Father Darwin Gitgano. Atong ihatag 20 minutos, negative side, Pastor Ismael Bahinting Senior, 20 minutes. Kaganiha may gamit siya Genesis 17:5. Letra por letra ang kahulugan sa Abraham, father of many nations. May gamit po siya Juan 1:42 na si Simon na himong Pedro iyang giterminuhan og amahan. Dito sa Genesis 17, letra por letra amahan mabasa. Pero sa Juan 1:42 wagay amahan. Ang ako rin yung kadbang, mo ikapunog pulong para mahimong amahan o Pope si Pedro. Siya rin nakapapop ni Pedro. Wa mo ingon ang bersikulo. Sunod, may gamit siya Matthew 16:18, divine appointment. Bisan pagkapila ma-divine ma-appointment diha. Wa gyud mag-ingon ang mga kaubang apostoles. Kakay gihatagan siya og kagahom o divine appointment. Pope na si Pedro, never ni mo madungog. In fact, akong giingon nga si Pedro nagpailaga ni siya nga elder. Karon, ani ang akong negative nga punto. Dili Pope si Apostol Pedro, tungod kay wala siya manudlo nga muingon siya Pope, hinuon diha sa libro nga iyang sinulat. Nga 1 Pedro ug 2 Pedro, diha sa 1 Pedro 5:1, nanudlo siya nga siya elder. Aniya ang New Good News Bible nagingon, I who am an elder myself. Sa iyang kaugalingon na gud mismo nga inyong gihimong Pope by terminology, ang mismong tagtungod wa gyud mag-ingon nga siya Pope. Hinuon ang iyang giingon elder. Ang pulong elder from the Greek word presbyteros og nagkahulugan kinog magulang. Dili amahan. Balikon ko, ang pulong presbyteros atong basahon sa The time, please suspend. Atong gihangyo nga debate ni duha lang gyud ang atong mga main actors. Kita wa tay appeal as main actors. So please, atong respetuhan ang atong speaker. Proceed with your speech. okay, balik ko na ko. Wala gyud mangistorya ni manudlo ang mga apostoles bisan mismo si Apostol Pedro nga si Pedro Santo Papa sa Roma. Wala. Diin ang gitudlo ni Pedro siya elder. Sa Bibliang Katoliko, diri ang gigamit sa 1 Pedro 5 mahitungod sa elder giun sa paghubad, ingon sila pare. Aniya gyud ang ilang Biblia, Katoliko, Biblia sa Kristohanong Katilingban. Kapitulo 1 sa 1 Pedro 5:1, nakigsulti ko karon sa inyong mga magulang. Magulang sab ko. Wa sa mingon, Pope ko. So ang word nga elder dito sa English, it is being translated in the Catholic version as magulang, not pare sa maong bersikulo, not Pope. So in the lips of Pope reading the scripture, that he testified and he also taught using the term that he is an elder, not Pope. So kung gusto tag magbaton og kamatuoran, 1 Timoteo 3:15, kadtong original nga iglesia, haligi og sukaranan sa kamatuoran. Kung ato ta manukad, wa gimiingon nga si Pedro Pope. Ang niingon Pope karong among debate, ang ako rang kat mga pari, maro gini yung Pope. Wa gyud ora sal ko nagkingon. Ang mga bersikulo nga gibasa, wa gyud magyong kambahan si Pedro. Sunod punto. Dili Pope sa Apostol Pedro tungod kay bisan pag
tapukon ka ng mga teksto sa Biblia nga gigamit sa akong kaatbang dili makapapop. Katong mga teksto nga gigamit, tapukon ta to. Hotto tapok. Nagtabog na, kita na sayod nga, apil na sa nasayran sa mga apostolis, sa mga magtotoo kani mga teksto ha. Pero bisan pa, apil tapukon na to sa gihapon, wag yun madeklarar, wag yun usa nga nag-ingog pop. Kinsa nag-ingog pop? Gikan na sa iyang taong baba. Wag yun ang taong magagig ka sa Biblia. Siya mo'y naghimog pop ni Pedro. Karon nga po na, ang Biblia, wala maghimog pop. Wala magtudlo, wala maghimog ni Pedro nga pop. Siya ra kung katbang mo'y naghimog pop ni Pedro. Sunod, ikatulo, dili pop si Apostol Pedro o wala gamitas sa mga apostoles diya sa New Testament nga si Pedro nga pop. Father, tungod kay violation ang pagtawag pop sa usa ka relihiyon, religious leader base sa gitudlo sa founder sa original nga iglesia nga si Yeshua. Ang Yeshua usa ka Hebrew name, ang Jesus Espanyol. Dinhi gitudlo atong mabasa ug dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsa nga amahan kay usara ang inyong amahan nga ato sa langit. Sa Biblia gigamit ang term nga amahan sa kapamilya. Pamilya na word father daghan. Sa Biblia gigamit ang word amahan sa kaliwatan. Si Abraham amahan sa daghang mga nasud tungod sa kaliwatan. Pero kung maghisgot na ganing religious leader, tungod kay ang religious leader nagbaton na silang tinuhan pagtulunan. Ug kung magpatawag kag amahan, ang amahan lamay tag-iya ug tinubdan anang pagtulunan na. Mao nga ang tinuod nga tawag amahan, ang ato lang langit ng amahan. Dili ni bisan kinsa. Violation o ebidensya nga ng violation, wag yung usa na may gamit sa mga apostoles nga siya amahan, amahan Pedro, amahan Pablo, amahan Juan, ang ni kinsa man, you can never encounter the term father as being used by one of the apostles. Wa di jud kita mga kaigsunan. Bosa, kisara intahan mo inagistorya na katong yang libro nga encyclopedia. Katura pong libro nga encyclopedia, mauro po ga istorya. Mga kaigsunan, bila na nga time na to? Number 4. 13 minutes. Ha? 13 minutes pa. 13 minutes. Sunod. Nganong violation ang pagtawag og Pope, ang Papa o Father? Sa Matthew 23:9. Kay balikon ko, basta tawgon ganig amahan ang usa ka religious leader, imong gikuptan ang pagtulunan gikan sa langit ng amahan. Ang amahan ray amahan anang pagtulunan na tinuan na. Kaya nga ang amahan ray puding tawag amahan ni anang mong tinuan. Pero tao na gani yung amahan as a religious leader, gitirahan niya ang mga parisyo. Ayaw ka mo pagpatawag amahan kay religious group ang parisyo. Pang religious group dili pwede. Mao nga akong gikaingon nga ang mga apostoles wa gyud bisan usa nga naggamit og term amahan kay pang religion dili pwede. Unsay gitudlo? Presbyteros. Unsa ang presbyteros? From the root word presbos, Greek word presbos, meaning old. Old is an adjective. Elder is a comparative adjective word. Not superlative, not positive in grammar, but comparative adjective. Iyang gisulti, elder magulang. Pero iyang gisulti sa ungkatbang, amahan. Wagod mag-ingon, magulang ra ang giingon. Pero saya amahan. Ya di po ta kabasa. Di po ta kabasa, kung atong basahon sa Biblia, di po ta kadungog. Ang atong madungog ginaipop, sa iyang baba, sa iyang gisulti, di po ta kadungog. Ito yung referensya mo po gaingon. Pero balik ta sa mga tao di sa Biblia, you can never heard one of the apostle teaching that one of the apostle can be called Pope, can be called Father, because calling Father in a religious group is violation to our Heavenly Father, because He is the only Father to that religion that He established. Sa mga kaigsunan. Sunod. Karon, ang punto mauni sa religion. Unsay origin sa pulong Pope? Isay-say na ganiha ang etymology na nagkahulugag Father. Daghan kayo. Karon, nganong naamay Father? Nganong naamay Father? Aniya, ang pulong Pope of Father nagigamit sa Roman Catholic Church, ideya kini ideya kinigikan sa pagan Mitraic religion. Aniya ang referensya. Natanan akong referensya dinig gidala apan basahon sa kunot nanatanan. Sa The Catholic Encyclopedia Volume 10, page 402, article Mitraism, copyright 1913 says,
Mithraism, a pagan religion consisting mainly of the cult of the ancient Indo-Iranian sun god Mithra. It entered Europe from Asia Minor after Alexander's conquest, spread rapidly over the whole Roman Empire, and at the beginning of our era, reached its zenith during the 3rd century and vanished under the repressive regulations of Theodosius at the end of the 4th century. So, kining Mithraic religion, pagano, unsay makuha na to sa Mithraic religion, dugang pa sa usa ka encyclopedia nga kung basahon. Nag-ingon, Kohler's Encyclopedia, volume 21, page 632, article Sunday, paragraph 3, 1996 edition. Nag-ingon, Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. The basis of objection? Ang ako pinanggang igsuon negative. So di siya mo pamatuod og laing haligi. So ang duha ka ligi jud nga giusab yangan og naka-receive siya divine appointment. Mao nay fokusan nga wa jud siya maka-receive unta og divine appointment. Naghimo naman siya ikatulo igaupat nga ligi, Mr. Moderator. The moderator rules that it's part of the entirety of his presentation. Reserve all your questions during that 20 minutes. Proceed with your discussion. human na magod ako guba ng mong haligi duha. Yung padayon ko. Kasi kung balik-balik na guba naman. Sige di ko patindog. Na-knock out naman to sa mga punto sa padayon ko. You have 10 minutes. Proceed. 10 minutes. So, ang nahitabo na ay piigan religion nga bisod. Matod pa sa Kohler's Encyclopedia kung gibasa, Mithraism reached Objection, Rome Mr. in the Moderator. Mr. Moderator, nagisgot na siya pagan religion. Wata maghisgot og other religion ini ang Cut the time, sir. Objection. Cut the time, sir. Okay. Nagisgot naman siya og pagan religion. Unya di man siya affirmative. So di siya angay mo pamatuod sa lain. Ang iya katungdanan negative jud pagguba. Okay. Focus jud sa duha ka haligi pagtukod og laing haligi pinangga. The speaker in the negative side has his own style on how to prove his side. Let's give him the chance. Prove that the affirmative side is wrong. Reserve all the questions. Proceed. Salamat. Ngano naka-object malagay ganiha di ko ka-object. Kapila na kaduha ng ka-object. Napadayon ko. Matud ba diri nagtudlo nga ang popular nga religion Mithraism padayon man diay nisod sa Roma 200 BC. Sa ato pa ganiha kung gibasa ang maong referensya nga kining Mithraic religion balig mga 500 ka tuig naglukob sa Roman Empire. Objection, Karon Mr. di Catholic Moderator. Encyclopedia. Mr. Moderator, naamantay ako na topic. human na lagi ko guba sa imo ha. Objection, Mr. Naguba Moderator. naman to. Sila kung balik-balik Okay. anto. Doon na mo kay katungod mo object. Pinangga nga bayinting. Kung naguba na nimo nganong di naman ka-focus sa duha ka ligi. Nagtukod naman kaglain. Diri sa kuan, dili mo gawa sa tema. Nagisgot na siya Abraic religion, pagan religion, mo tema. Focus ta nga si Pedro unang papa. Pagkutlo dag mga referensya di kay sig sulti-sulti lang. Wa may standard reference. Pagkutog standard reference, nga di siya unang papa, ikaduha siyang papa. Parang maguba ning una o ikaduha na kong haligi pinanggang enteng. Ay Mr. pagpamatuod og mga Hebraic religion, abot makasubang relihiyon. Focus na ko kay kitang may nagboxing ron. Ayaw pangitag laing kontra. No, sana ba ni? Okay. Mr. Moderator, gaganiha di ko ka-object. Karon sige na sa object gidawat ninyo. So napakoy time Okay. ha. Napakoy time. Suspend Dapat the time. Palyog. Okay. Gitugot Okay, na stop. Okay. Take note, the main issue of the debate, pamatudan nga si San Pedro mao'y unang Santo Papa sa Roman Catholic Church. Okay. Now, imong gipadayag kining kabahin na sa pagan religion. And you have to prove that it is relevant to your main point nga mo pruiba ka
nga si San Pedro mao'y dili unang Santo Papa. If it is relevant, proceed. If it is not relevant, you will be out of order. Now, you have 9 minutes. At any rate, the affirmative side has 20 minutes to destroy all your speeches. Tanan ni mong ipamahayag karon. There is no question. So, it's up to you not to waste time. To Papa, you can proceed. Pero kung irrelevant na nonsense, save time. Proceed direct to the point. This is relevant to the issue. Go. Ang Catholic Encyclopedia Volume 10, page 403, article Metraisin, copyright 1913, says, the fathers, yan gawas na, the fathers conducted the worship. The chief of the fathers is sort of pope, who also lived at Rome, was called Pater Patrum. Sa Mitraic religion, naana ang pagtawag kong father. So dito, unya ang Mitraic religion 500 years nagpuyo sa Europe atong panahon na. Look up sila. Dito makita nato nga di ay nganong dili makita sa Biblia nga si Pedro Pope dili mabasa kanang ideyaha di sa Biblia gikuha. Pabor nga dito ni kuha gikan sa Mitraic religion. Sunod, aron ma-qualify nako. Example. Aron ma-qualify nako example na kining father gikan sa pagan nila na sundog. Aron ma-qualify ang Roman Catholic nanundog sa ideya gikan sa paganong example. Qualification. Pontifex Maximus. Father yapon ni ang isyo. Catholic Encyclopedia Volume 10, article Pope, page 270 under the heading title. Nag-ingon, as regard the title Pontifex Maximus, especially in its application of the Pope, there was further reminiscence of the dignity attached to the title in pagan Rome. Kaning magamit kag Pontifex Maximus, nagikan sa pagan Rome. Sunod, ingon dira, the New Webster's International Dictionary Volume 2, page 864, article Pontifex Maximus, Pontifex nagingon, Pontifex High Priest of Ancient Rome, one of the 16 members of the Pontifical College presiding over the state religion. The highest religious authority was the Pontifex Maximus, Supreme Pontiff. Bantaye, ang Pope karon gitawag Supreme Pontiff. Kabalo mo ni Ana, Supreme Pontiff. This title was adopted by the Emperor and later by the Pope. Gi-adopt by sa Pope ang Pontifex. Gagikan sa pagan. Unsay gisulti sa laing encyclopedia. Okay. Before the time, for the clarification of the public, the moderator gave enough time to proceed and take note in the debate is main point of the debate. Pamatud-an nga si San Pedro mao ang unang Santo Papa. So, you have to prove that si San Pedro dili maoy unang Santo Papa. Okay? The issue now, the first or not the first. So, reserve for the questions and take note. You will be guided on the issue nga siya mao ang unang Santo Papa, and you have to disprove nga dili siya mao'y unang Santo Papa. Okay, proceed. Humanana ko gisulti gani ha. Gamit siya sa iyahang rason nga teksto, ako nagatong gikoreksyonan nga ang sa Henesis humana. Kay na humanamanan, akong gipadayon ang mga punto nga pwedeng moguba sa isyo. Nagigamit ang Pontifex Maximus. O niya, gikan sa pagan ha, gigamit sa Pope. Kaya nga ang Father, wala sa Biblia nga title nga Father or Pope. Di inanigikan. Ang Pontifex Maximus, kung sa'y gisulti sa The Encyclopedia Americana, International Edition, page 391, article Pontifex, paragraph 2, 1994, edition nagingon, the title Pontifex Maximus was used for the Pope
from the 3rd century. Pope Paul II adopted it permanently in the 15th century. Ang gikan sa pagano, gisundog mga kaigsunan. Kay ang Father, ang Pope, wala sa panudlo sa Biblia, ay ang ideya kay naglubog ang Mitraic religion for 500 years. Sa akong gibasa nga encyclopedia, misod ang Mitraic religion kapag ano, 200 BC, yan, nawala kini through the repressive regulation of Emperor Theodosius at the end of the 4th century. Pagkawala na, 500 years, naglubog. Kaya nga ang Roma, kung ako karon, muingon lang ko, I can prove, bisag 30 pa, ka mga doctrinal practices sa Catholic Church, I can see that in the Mitraic religion, I can prove that in the pagan Roman religion, adopted by the Catholic Church. Usan ini kaning Father. Kika nga sa Mitraic religion. Barkada na sa unang panahon, haod ka ng Mitraic religion. So, ang pagkadili siya, una, dili manggani Pope, mauna na ba hinoon? Tama? Huwag ka rin mag-ingon ang mga apostolis na Pope. Hinsabot ng kadili una. Kasayon sabtong. Logically, very simple idea. Because it is being taught, it is not being taught in the scripture. Even the term Pope or Father, as I said, never used as a title of the religious group. But according to the history, it is really taken from the idea of the Mitraic religion. So Mitraic religion, 500 years, nagpuyo sa Roman Empire atong panahon na. And then, tanawa, pag-abot na ang title nga Pontifex Maximus, nga title sa highest high priest sa mga pagan Rome, nag-i-adapt sa Katoliko. Nako. So ang term nga Father, ang term nga Pope, niingon akong katbang nga wala daw nakugubma. Ang pag-ingon nako nga ang Genesis 17:5, letra por letra, nga ang word nga amahan sa daghang mga nasod. Pero paggamit niya sa Juan 1:42, si Pedro, si Simon, nahimong Pedro, iyang gidugangan og maong amahan sab siya sama nga si Abraham. Maayo man to kang Abraham kay litra mabasa. Ang Hebrew, ang ngalan nga Abraham is a Hebrew name. From the two words, Ab, Father, Raham, many nations. So sa name nga Abraham, gitudlo sa Biblia. Pero ang name nga Simon, nag-change nga Pedro, bisan pag na-change ang name, di kakabasa nga nanudlo ang Biblia. Kasi Pope, kinsay madunggan na ito nga naging Pope. Ako ang kaatbang. Waman mag-ingon ang kasulatan. Sa iyon sa 1 Timoteo 3:15, ang iglesia haligi o sukaranan sa kamaturan. Pag moingon ang teksto, sukaranan, dinadto ta manukad, ineksugad dito, may Pope dito, may Father, asa ang Pope? Nasa basa kong katbang. Nasa iyang encyclopedia. Kana iyang encyclopedia, wag gina ang utoro na, wag gina magkita sa mga apostolis. Wag mo na magkita sa mga individuo. Pero si Pedro, si Pablo, si Juan, nag-uban, kauban sila pamakaw, kaubag paniudto, kaubag panihapon, apil snack. Pero ang mga apostoles, wag yun, muingon nga si Pedro, unang Santo Papa. Wag gani wayong Santo Papa, una na ba hinoon? Kasimple. Sabda na ko ninyo, ngay nag-ingok una, katong timara niya. Pero inigbasa sa Biblia, wag yun, intahon. So mga kaigsunan, dinhi karon. O sige sulti sa 2 Timoteo 4:3-4. Ingon si Pablo sa mga tuig 63 AD. Ingon siya, muabot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan, kundi sa mga tinumo-tumo nga sugilanon. Wa magtudlo ang Biblia nga si Pedro Pope. Kinsay nagtumo-tumo ang akong katbang. Siya ang katumanan sa 2 Timoteo 4:3. Ngano manudlo matagwa itudlo? Sila'y haligi o sukaranan sa kamaturan. Wala magsulti. Ang mga teksto nga yung gigamit, ibasa na ko tanan, wag ibisag usak kabuok. Na nag-ingon nga po. Last 2 minutes. Sa mga niya kung nakita karon mga kaisunan. Nalang ko ibasahon. Maynutag specific, human na lagi ganyan, naguba, na itong duha ka haligi. Sagbayo, sige balik-balik ang guba. Samot na nagkanak-out kung balikon. Or Judas 1:3. Akong basahon. Judas 1:3. Mao ni nag-ingon. Ingon ang Judas 1:3. Nag-ingon dire. Minahal nga mga higala, paningkamutan ko ang pagsulat kaninyo mahitungod sa kaluwasan ang nga managsama natong naangkon. Apan gibati ko nga kinahanglan magsulat ako dayon aron sa pagtuo sa makausa o alang sa tanang panahon
gihatag sa atong makagagahom ngadto sa iyang mga katawhan. Tiaw mo na nga labanan kadtong maong pagtuuha, kadtong maong gitinuuhan, kadtong maong pagtulunan, adto ta kalaban. Unya iniglaban na to kay wa may pop. Hay pop? Nadungog ba na to? Way klaro niya kung kakban. Wa may pop. Na? Basin pagkapilat tiga agyawi, bisa pag 20 kayawi hatag di na mo supak. Ang musupak ta kay wa itudlo sa kamaturan, wa isulti sa atong mga apostolis. Kinsay nagsulti? Ay ako rang kaatbang oy. Sa. Sumaw ni mga kaigsuunan. Kung kita mulaban gani kag pundok, siyempre di ka muangay. 30 seconds. Pero mulaban gani kag kamatuoran, sigurado ka moingon ka bitaw no. Ngano ato mapungan lang pop, nga wa man gani mo sulti ang tagtungod mismo si Pedro, nga siya pop, unsa gipailan ni Pedro? Elder. Unsa ang elder? Presbyteros, ang binisaya, magulang, dili, father. Ang tagon mag-father, pope. Salamat o maayong gabi kanatong tanan. Okay, salamat sa 20 ka minutos nga pagpaugdaw sa nagbuntaog nga mga argumento ni Brother Pastor Ismael Bahinting. Og karon ato nang ihatag ang paglatigo sa nagulbo-ulbo nga mga katarungan ni Pastor Bahinting. Atong ihatag 20 minutos nga mga pagpangutana gikan ni Reverend Father Darwin Gitgano in a series of questions. You have the floor. Ang atong tema, pamatud-an nga si Pedro mao ang unang Santo Papa sa simbang Katoliko. Unang pangutana, unsa may imong nasabtan sa term Pope? Ako nasabtan. Matud pa nimo imo kani gigamit father. Nya imong giingon nga si Pedro father. Wa gani mo ingon si Pedro father ildi ra gisulti. Ang atong kita mo laban sa imo nga namay tagtungod gigon si Pedro. Ingon sa I am an elder. Sama ako kaniyo fellow elder. So ang buot akong ipasabot perting sabuta gid ako kanang pulong pope. Kanang pope is an English version, is an anglicized term coming from the Latin term papa, from the Greek word papas. Originally means father. So nakasabot ko. Pero ang akong nasabdan, nga ang imong intawong gipamahayag, katumanan sa 2 Timoteo 4:3, nga manungha ang mga tao na magtudlog, tumo-tumo nga sugulanon. Time. Question number 2. Salamat kay Yangko nimo nga ang kaulugan di ay sa Pope Papa. Sunod pangutana, kining pag-usab sa pangalan ni Abraham nga himo siyang amahan sa tanang nasod. Kining pag-usab sa iyang ngalan, meaningful, meaningless? Tubag, meaningful. Salamat. Qualification, meaningful. Kay naa may word yun nga Ab, Father, Raham, many nations. So sa term nga Abraham, naagyud ang pulong amahan. Pero sa term nga Simon, nya Pedro, diyan mo ko'y amahan. Diyan mo amahan. Siya rin nag-ingon, napa ko 1 minute. Ay, so tingog diha. So, what good in town? Ako magtanaw ba, magunahuna ko. Kung unta na lang unta, no? Inigsuon man nga ito, paring, di man ko kumutawag father kay against man ko. Pare lang, pare Darwin Gitgano. Maluoy punta sa inyo ha kay ayaw in town patungig po si Time. Pedro ay hibaw kas Pedro Question kinahanglan niyo po. number, time enough for the answer. Salamat. Question number 3. Salamat kay pinanggang igsuon sa San Juan 1:42. Uyon ka, nga giusab ang ngalan ni Pedro. Yes or no? Yes, oy giusab. Pero wala mausab nga mahimong father. Sabo ka. Giusab boy. Bisan pagkapila usbon ang pagkausab. Abatura. Usay pulong sa Pedro. Petros. Movable stone ba to? Wagid maingon nga Simon na change into Peter means father. Wala. Taka ra mo diha. Jama-jama raman.
Mura magaluya akong katbang da. So mao ni ba? Tanawa ra ko ni dangata na ning dibatiha karon. Nahulog man ni. O yun ba daw ko meaningful akin na meaningful. Okay, warning. Let's speak decently. No bad words. Proceed. Sunod. Next, time is up. Question number 4. Sunod pangutana. Kining pag-change ba sa ngan ni Pedro meaningless, meaningful? Gibalik ang referring ang unang question ako ni Abraham. Pero ni Pedro na pod. Kining pagkausab sa pangalan ni Simon ngadto Pedro meaningful, meaningless. meaningful. Unya, unsay meaning sa pagka-meaningful? Wala mahimong father. Siya rin nag-father. Umawalay. Asaman, na-change ano? Simon into Peter. Ako naman ang gitubag ganyan. Maura meaning Petros from the Greek word Petros. Meaning, movable stone, little stone. Bato. O pananglitan siya mo'y gisultian nga tukuron ka kung iglesia. Abis ang pagkalima lagi isulti. Kaya wala lagi siya inang siya pope. Basta pagka-20 sa sultian nga, ikaw Pedro, ibabaw ning bato, balik ko na po. Basta pagka-20, huwag man guni mo siyang pope, ikaw naman po nag-pop-pop, gunya ko. Okay, question number 5. Proceed. Sunod pangutana. Sa Isaiah 22, 21, 22. Ang makadawat ug Yahweh mahimong amahan. Sakto ni sayop. Pinanggang igsuon sa Isaiah 22, 21, 22. Nga makadawat og Yahweh mahimo mang amahan sa lumulupyo sa Judea. Sakto ba ni sayop? Sayo. Cut the time, cut it tapay. Qualify pa ko. Master Timekeeper, pagkikatsa. Ang tubag na ko sayop. Basahon na ko. You have 1 minute. Proceed. Katsa kay banha. Sayop. Yan naman, gisulti sa. Wala gisulti sa bersikulo nga ang mahimo, ang tigaag Yahweh mahimong amahan. Ako masahod na kayon. Suluban ka sa iyang imong bisti ug baksan ko siya sa imong bakos. Unya itugyan ko kaniya ang imong gahom ug mahimo siyang amahan. Wala pa. Cut. Sabar kayo. Mr. Moderator, palihog. Okay. Remaining time. So, You have Pila ka minutes? time. Proceed with question number 6. wa pa na, di nahurot ang time sa banha. Consume, 1 minute. proceed. Question number 6. Audience, palihog. Audience, atong gihangyo ang audience worldwide. Ang katawan sa kalibutan na minaw kanato karon. A truthful Ikaw na yung husto ron. Yes or no? Tubag, dili masayop ang Biblia, ikaw ang nasayop. Qualification, ako basahon, mahimo siyang amahan sa mga lumulupyo sa Jerusalem o sa Huda. Wa pagkihatag ang Yahweh na amahana. Matamba ba mo? Padayon. O isaron ko sayang abaga ang Yahweh sa balay ni David. Sagsapaw. Mr. suspend time. Okay. Ay, sagsapaw. Let's have a recess. Atong gihangyo, there are only 2 main actors of the debate. And we are just audience. Do not overlap the program. Please behave. And that's the final request. We will proceed if you have to behave. Give chance to explain. Question number 7.
Proceed, Father. Okay. Sa ato pa, angkon ka karon nga ang amahan day gaan jud Yahweh. Suma si mong ibasa. Tubag, di ko mo angkon. Ako naman ang giingon niya. Ang gibasa nako, gibaksan, gibistihan, nahimong amahan. Wa pa tigay Yahweh. Sa ato pa, dili ang Yahweh mo'y nakapamahan. Kasayon sabton, tanawang persikulo, verse 22, paghatag Yahweh, humana na himong amahan. So dili ang paghatag sa Yahweh mo'y nakapamahan, pero ang imong sulti, imo bang angkonon na ang gitagaag Yahweh mamahan? Wa man magsulti ang Biblia. Humana na imong amahan, gibaksan, gibistihan na imong amahan. Unya, usap pa gitagaan og Yahweh, dili ang Yahweh mo'y nakapamahan. Ang Sayop ka. ang kunon ba nimo katong makadawat og Yahweh amahan dili? Gitupag na nako sa balik-balik. Yes or no? Gitupag na ako, dili lagi ang Yahweh mo'y nakapamahan. Di, ako pa, It is understood. ayo usba ako pangutana. Ako pangutana mao ang nakadawat og Yahweh amahan di o dili. Dili lagi awak ko nang gitupag dili lagi amahan. Wa pa sa kadawat og Yahweh amahan naman. Ibasa na ko ganiha. Gustong basahon ako? Balik yung question. So, kung gibasa, gibistihan si Sibna, gibaksan. Unya, nahimo siyang amahan sa lumulupyo sa Jerusalem. Pag verse dito, usa paggihatag ang Yahweh sa ni David. So, wala, paggihatag ang Yahweh, amahan na. Dili ang Yahweh mo'y nakapamahan. Sa ato pa, ang kunon nimo karon nga naa jud ay amahan. Dili na ko ang kunon nga amahan para sa imong pagkapob, dili. Di, Ang ako kunon pangutana, nato nga pinangga. amahan dire, pero amahan sa Salamat. lumulupyo sa Jerusalem. Salamat. Dili, religious group to. Palasyo. Ningon man ka nga dili pwede tawag og amahan sumala sa Mateo 23:9. Ya karon ni wag ko na pug ka nga pwede jud sila kay mahimong amahan. Asa may dawaton nimi? Namo ni kaning Mateo 23 dimo nga di pwede tawag og amahan ang spiritual leader. Ya karon imong giangkon nga pwede dai. Asa may dawaton namo? Kadang una, ikaduha nimong katarungan. Katong gigamit sa Isaiah, mao to'y dawaton. Amo ti dawaton. Nga gigamit ang amahan, bantaye, si Sibna, siya ang nagbantay sa palasyo sa hari. Dili religion, dili religious group ang iyang pagka-father. Parehab ang amahan ni Abraham, dili sa religious group. Pwede. Ako na lang gisulti na pwede. Pero religious group gani, iglesyang original nga gitukod sa atong manuluwas. Hutag ba sa New Testament? Nabay na hinganlan nga Pope Peter, Pope John, Pope James, wala. Kay sa religious group, the term Pope cannot be applied, and that is violation to the instruction of our Time. Yeshua Mashiach. Question number 9, proceed. Sa 1 Pedro 5:13 giangkon man ni Pedro nga iyang anak si Marcos bisan di siya biological father. Ang pangutana, unsang klaseng pagkaamahan ang pagkaamahan ni Pedro ngadto ni Marcos? Tubag, pagkaanak sa relasyon, kasya maoy nag-agak diha sa pagtuo. Mao na ang punto. Pero dili makapahimo niyang Pope. Kay kung tinuod pang makapahimo tong Pope tong bersikulo ha, naglaray-laray na ng teksto nga si Pedro Pope. Nya wa may bisagosa sa dili mo saril ng imuhang interpretation. Dili So mo oyon saril. ka karon nga amahan siya sa pagtuo ni Marcos? Gitubag na nako ganiha. Oyon ka karon, Gitubag giklaro. na lagi Yes nako. or no? Gitubag na. Mr. The question is categorical. You are mandated to answer yes or no. Gitubag na nako ganiha. Answer Anak yes sa or no. Nga Yes. agak nga iyang anak diha sa pagtuo. Yes or no? Gitubag na lagi ganiha. Ganon di magamoto Anak, ba? yes, anak sa pagtuo. Yes, anak sa pagtuo. Categorical Pero, question number Yes. 7. Simple question. Yes or no? And now, you have Yes, clarified the anak sa answer pagtuo. is yes. tubag. Proceed. Yes, nakoy 1 minute, nakoy 1 minute. Wala pa mahuman. Yes, anak sa pagtuo. Pero kung imo siyang interpreton nga tungod anang teksto ha, makapahimong Pope ni Pedro, naglaray-laray na ng teksto sa New Testament. Pope Peter, Pope Peter, Pope Peter. Pero kay wa may bisang usa. Dili na siya pwedeng gamiton nga rason nga makapa-father, makapa-pope ni Pedro. Ikaw ray nagsabot ni anak nga mahimong pope. Ikaw ra anak dili yun ang panudlo sa Time. Question number Salamat. 11. Salamat kiniangko na ka nga amahan sa pagtuo si Pedro. O yun ka ba nga ang papa amahan sa pagtuo sa yes or no?
Dili ko yun. Ano? Naku, 1 minute. Kato dito, siya man kayo nag-agak sa pagtabig primero. Pareha sa 1 Corinto 4:15. Sila kayo matuto nga makabig. Ang papa, wag ka mo magkita sa papa. Sabi, pato kayo sila may nagkuyog na matuto. Nahimo siyang karelasyon ingon nga anak o siya nahimong amahan sa pagtuo. Busa, dili applicable ang imong pangutana sa tinuod nga pangutana. Niingon ka man kaganina, labas pa imong mga laway. Mateo 23:9, dili kinahanglan tawgog amahan ang usa ka tawo, kundi ang Dios lang. Pero karon, ningon ang pugka, okay ra oy, nga amahan sa pagtuo si Pedro. Asa man jud, nganong di naman ka consistent karon? Tubag, consistent ko pareho man tanan nga insakto. Pareho tanan sa Mateo 23:9, dili pwedeng magtawag amahan kay ang girefer ang giadresan ba ni ana ang religious group nga parisyo. So giyang gitudluan ng mga parisyong ayo pagpatawag amahan kay sa religious group ang langit ng amahan ra mo'y tag-iyag tinubdan sa tinuhuan sa mga parisyo. Kigan sa mo nang dili ang amahan ra. Ya dito sa usa anak sa pagtuo parihang korek pero wa man pud ingna nga kanang teksto makapapop kay nakapapop lagi ang tubag nako maglaray-laray na utan ng teksto. Bisag usa wa man. Sumali ang interpretation niya. Sunod pangutana, sakto to imong gingon ganina na nadungog na mo di kinahanglan tawgon ang leader nga amahan. Sakto to ganina sayog. Sayop kong religious leader. Ako naman balik-balik na pangutana. Basta religious group pareha sa parisyo dili kay ang gibarugang tinuhuan nga gitudlo sa mga parisyo ang pagtulunan sa langitong aman say amahan na say tinubdan anang pagtulunan na pero magbutang-butang kag pop ikaw pa di tinubdan anang pagtulunan na unang dili sakto nga imong tawgon ang religious leader o pope maunang sa religious group sa original nga iglesia religious group di ba wa gyud bisan usa ka buok in town nga gitawag og pope. Ano man, that is not applicable to the religious group, only to personal relationship as your son in faith. Okay, salamat. Di Adris Roma 4:6. Usa ka ordinaryong amahan o sa ka ordinaryong tao pero nahimo siyang espirituhanong amahan sa tanang mutuo sa Dios. O gihimo silang matarong sa Dios bisag dili sila mga tinuli. Kini si Abraham dili man ni Dios. Pero matud pa nimo ang mga spiritual leaders dili siya matawag nga amahan. Pangutana, sakto ba nga gitawag si Abraham nga espirituhanong amahan bisag dili siya Dios? Tubag, sakto. Ay, salamat. Pero, qualification. Pero, ang pagka-espirituhanong amahan ni Abraham, ang buot ipasabotan na diya sa Genesis chapter 22 sa diyang gihalad niya si Isaac na pinaagi sa iyang pagtuo iyang gitugyan ang iyang anak nga itugyan didto nga ihalad for burnt offering. So nahimo siyang amahan kung kita usab kamaong mutugyan ngadto sa langit tong amahan si Abraham nahimo na tong amahan sa pagtuo. Pero dili religious leader nga pop, di man. Bahalag kapila mahimong amahan si Abraham, pero agad mahimong pop si Pedro. Sa mura gyud ingon-ingog pop na inyo ra pong libro. Busta ay sa pa ko mahuman 1 minute. Time. Proceed. Question number 14. Sunod pangutana matud nimo ang religious leader dili kinahanglan tawgog amahan. Pangutana si Abraham religious leader dili. Tubag, dili sa religious leader. Asa pa. Tungod kay sa panahon ni Abraham wala siya gihandol nga mga katawhan nga siya maoy gadumala sa katawan si Mose hinuon maoy religious leader ala pangita si Mose gitawag father. Sa punto nako nga diha nga gipasabot nga si Abraham ang atong pagkamahimo niyang amahan sa pagtuo balikon ko tungod kay siya ray tao nga nakahimo pagtugyan sa iyang anak nga itugyan ngadto sa kamatayon kun kita kamao pumutugyan sa atong kinabuhi sa pagpakamatay sa atong pag-alagad si Abraham nahimo natong espirituhanong amahan pero wala magtudlo nga si Abraham nahimong leader nya drive nimo nga si Pedro Pope tungod ni ana murag hintipas na kita ana ba murag nasaag na ta. Sunod pangutana pinangga nga inting. Kini bang term spiritual father dili din ni religious leader? Balik ka lang kay nalingaw ko rin. Balik. Kini ding espirituhanong amahan. Dili din ni religious leader?
Dili. Kaya ang religious leader sa mapalitan sa iglesia, na sila ay mga nagdumala, na ay mga kaiglisyahan, na ay mga practices, mao na ay religious group, na ay religious leader. Mao nga si Abraham pwede na tong amahan sa pagtuo. Mao nga, kung natong sabton, mao lagi, watay lalis anang pagka-espiritu na amahan, pero wa man lagi makapahimo ni Pedro po nga po, saon man na po. Abi kay si Abraham amahan sa pagtuo, si Pedro ako na timo mapumpop. Mong Peter, mo delikado na. Mana nga, dili pwede. So ang kamatuoran di gyud maguba. Di gini mo bukbay sa pag maggama tag istorya kanay mong libro nga si Pedro unang pope sa Roma. Ang libro, ang author ra gid tawo minagsulti Time na. ana. Time. Ang Biblia. Question number 16. Di ba ang buhat sa religious leader maghalad o gusto kahalad para sa Diyos? Yes or no? Ako nang gisulti gaganiha ang Yes or no? Mo na buhat sa religious leader? Yes or no? Depende nga pagka ang religious leader ako nang gisulti. Ang religious leader nga gi-apply sa Matthew 23:9 nga ang religious leader Mr. Moderator, usa siya kag categorical ako question, Mr. Moderator. Wa may depende dire. Ang buhat sa religious leader mao bining maghalad ngadto sa Dios na altar, mag-offer ngadto sa Dios. Ang pangutanan nako, mao ba niya ang buhat sa usa ka religious leader? Yes or no? tubag. Maunay buhat sa religious leader kun pareha Yes, ni Mr. Moderator, categorical ang pangutana. Ay sapaw. Maunay buhat Mr. Moderator, na pila sa objection. panahon ni Mose. Rule number 7. Categorical questions must be answered categorically. Gitubag na. Yes or no? Gitubag na nako. Ito ba? Make it Niingon ko yes. clear. Ano yun ka? Yes. Unos. Salamat. Answer. Yes. Okay, yes daw. Yes. Yung Salamat. ako, gitubag na. And after your answer, yes, qualify. Di ang akong qualification, pwede magkagdili religious leader unya maka-offer ka. Lahi ang religious leader kay naa kay grupo sa katawan nga gidala. Sama kang Mose, sama sa iglesia, sama kang Pedro. Last 2 minutes, Dala ha? sa iglesia, pero walang tawag Pope. Ang nagtawag Pope, ganaragiin taong ilang libro. Di, bro. Last 2 minutes naman, so adun na lang tingali 1 question and 1 answer. Okay. Kay 1 minute question, 1 minute answer man. So adun ay last. Kay last ni pero duha, 1 minute man, duha question. No. O yun ka ba pinangga nga igsuon nga si Pedro nakadawat og Yahweh kaduha kung di si Pedro ang unang papa kinsa man? Tubag. Wala lagi papa sa iglesia. Ano, manghingalan, mataglain. Huwag ka hinganlan bisag usa. Mangita, magkagna nga wa. Ang Biblia, huwag kikisulti nga papa. O kinsa may unang papa? Ginagwala. Ay, bisag pag-20 ka Yahweh, o yun ta. Pero ang Yahweh nga gihatag, kung tinuod pa nga ang Yahweh makapapapa, ay wa, nalaray-laray na ng bersikulo. Po Peter, Santo Papa, Pedro, pero wa may bisan usa ka buok. So ang Yahweh dili nakapapapa niya. Napay 1 minute. Tilok ko na ko ni kay ang Na pangutana 1 minute. kay ningon man ka ni supak man ka. Do na ba kay standard reference nga dili siya first pope? Yes or no? Una na kong referensya ang Biblia. Yes. Mr. Moderator, Ah. nangutan ko sa referensya. Kay Biblia og referensya man eh. Ang akong pangutana, asa doon na ba kay referensya? Yan ang ingon. Si San Pedro, dili unang 10 pa ba? Doon na ba kay referensya? Yes or no? Sagit ka bag na ako na ganiha. Okay. Mr. Moderator, Referensya. yes or no? Yes or no? Balik ang question, balik ka. Balik ko question. The question is very clear. And this Nagtamo is... kay dire. Okay? Okay, balik. Worldwide. Stop the clock. Okay. The final question is, aduna ka ba'y standard reference to prove that Saint Peter is not a pope? Dito bag na ako ganiha. Yes or no? Naa. Na. Una, ang Okay, Bib- qualify, prove, and Biblia. cite your reference, standard reference, proving that Saint Peter is not the first pope of the Catholic Church. Una na kong tubag, giila na ko nga ang Bible standard reference. Tungod kay ang pong reference kakuha ang kasayuran. So ang Bible reference, aniya sa ako ang gidalang libro duha ka buok. Babylon Mystery Religion. May ISBN. May standard number siya.
By the way, Basahon ako. palihog sa tagaan natong chance to listen and present your document. Palihog, silence, proceed. Okay. Ingon man siya. To me, is a standard reference. Ingon diri sa Babylon Mystery Religion, page 68. If we talk a close look at Peter in the scriptures, it becomes apparent that he was not a pope. Amen. Sunod. Gusto pa kadugangan? Naya ISBN. Yang gibutang diri nga ISBN standard number. Paham. Naanak ko'y nabasa. Mr. Moderator, ato exclusive sa Standard amin. mo. Okay. For purposes of evidence, the other party has the right to examine the documents. And please submit the document. Oh yeah, listen. Moderator dapat Listen. The purpose of the debate is to implement John chapter 8 verse 32. The truth will set us free. In order to prevail the truth, we have to open the light. Matthew chapter 5 verse 13 to 16. Open the light. Open the book. Submit the book. And any book you can examine. This is the truth. Okay. Ang atong tema nag-ingon sumala sa Biblia og referensya. Wa gina inaghag standard. Referensya, any reference will do. Maunay atong kuan. Wa na maingon. Wa na butang idihag standard yung mga unsay edisyon. Okay. Any reference will do. Kaya ingoran an references. Wa diha i-qualify og unsay reference. Okay, thank you so much. Thank you. So, ato na interpretation, wa ko'y partiality, wa karon pa ko nintingog, no? Okay. Okay. The moderator would like to clarify that the main proposition is palihog silence. Pamatudan. Silence. Doon na patay panahon. Time now. Okay. That's. Silence, please. It is now the time. Rebuttal. Okay, tagaan na to sila time to examine sa reference. It's up to them to Si kuha sa Ralph reference. Edward Woodrow, Mr. Moderator. Si Ralph Edward Woodrow, usa ka protestante. Anti-Catholic. Okay. Anti-Catholic. Pero, affirmative, Ribatal na ta. Okay. The Kiri may moderator. standard. Okay. Kiri may standard. Okay. Why reliyon nga gidap? Are you ready na ba mo for the rebuttal? Okay. The very purpose of rebuttal, mauna og sa basketball pa 3 points. 3 pointers. Okay? Now, the moderator gave the chance, the right of the affirmative side to check
your documentary evidence, and the moderator will now give you the chance to check the documentary evidence of the affirmative side. Will you avail your privilege to check? Okay na. So dili na kamo check sa ilang evidence. Okay. So now, okay. So you have to waive and you never have to check their documentary evidences. Okay. So for the final, the summary, a conclusion to give or to deliver the rebuttal for 5 minutes. This is a conclusion. Remember, during the rebuttal, no more objection. Consume 5 minutes for rebuttal. And now, the negative side, you have the floor for rebuttal 5 minutes. Hello. Ganiha mga kaigsunan, perting pangusog sa akong kaatbang, ginamit ang Isaias 22:1-21. Ako diyong basahon, tanaw na to, musaril ba na? Ingon diri, Isaias 22:20 magsugod. Ang Ginoo miingon ngadto kang Sibna, niadtong adlaw panahon ko ang akong sulugoon nga si Eliakim, nga anak ni Hilkias. Suluban ko siya sa imong biste, og baksan ko siya sa imong bakos. Unya itugyan ko kaniya ang imong gahom, og mahimo siyang amahan sa mga lumulupyo sa Jerusalem ug sa Huda. Wa payawi gihatag nga amahan na. Tama? Wa payawi. Versikulo 22. Og isa conjunction word. Isa og sang isangon ko sa iyang abaga ang yawi sa balay ni David. Dili day mao ang iyang istorya ganiha nga kaya tagaag yawi mahimong amahan. Nya kung atong basahon kay wa pagani ihatag ang yawi na amahan naman. Nya lain pong pagkaamahan na kay di pod sa religious group pa wagad mamao. Sunod iyang panghingusgan ganiha sa akong katbang nga si Pedro kuno ingon siya number 1 sa lista sa pagka-apostol. Ang word apostol, sent one, gipadala. Pero arita, kinsa maging number 1 nila be sa kanang Pangulong Haligi. Be, atong tanawon, Galacia 2:9. Kiniyo, Pangulong Haligi gyud. Paminaw, si Santiago, Galacia 2:9. Si Santiago, si Pedro, o si Juan, nga giisip nga mga Pangulong Haligi. So naghisgot og mga Pangulong Haligi. Kinsay gilista? Si Santiago, si Pedro, o si Juan. Number 1, Santiago, si Pedro, number 2. Number 2 raman di ay. Unya, raba, pagkapangulo, pudyod ang gihisgotan. Pero para nako, bisan pag number 1 o number 2, dili na mo isyo. Ang isyo, kanang itudlo gyud nila sa kamatuoran nga si Pedro Santo Papa, wala manggod matudlo. Unya, dayon, ang nahitabo nga gipatuo, balikon ko ha, batay paminawi ang iyang teksto. Gamit sa Genesis 17, verse 5, mga Abraham, giusab balik-balik naman guni. Giusab, nya nahimong, bisan pag wala usba, Abram. Ang word of father na daan. Ram, exalted. So, Abram meaning exalted father. Ab is a Hebrew word of father. Ram is a Hebrew word of exalted. So, Abram, exalted father. Wa pagani i-change nagyapoy father. Giusab Abraham. Ang Ab is a Hebrew word of father. Raham is a Hebrew word of many nation. So sa gihapon na ay litra por litra mabasa nga si Abraham amahan. Nya gamit tayo akong kadbang kay sa Juan 1:42 nga si Pedro siya Simon giusab og Pedro mao nga ingon usab nga ana nga si Abraham nahimong amahan, si Pedro po nahimong amahan, iyahan na to. Nga naman, pagkausab ni Abraham, amahan ra gihapon. Pagkausab ni Simon pagka Pedro, wagi amahan. Ang naay amahan, ang iyang sultira. So ang iyang amahan nga nahimong Pope, Papa si Pedro, siya ra gyud in taon mo'y nag-istorya. Dili gyud in taon ang panudlo sa kasulatan. Busa, balikon ko, ang word nga father
dili sa Biblia nanukad nga title Mitraek religion. Ang pinaka high priest nila pater patrum. What is pater? Again, a Greek word of father. Patrum, fathers. Ang pater patrum gitawag ka na sa kahulugan og father of fathers. Di ba ang Pope Last father 1 man? minute. Nadaghan man ding father. So ang Pope, father of fathers. Pater patrum samara. Kaya nga, ang ideya sa pagkatermino nga ang si Pedro, loyang Pedro, ay, nahibaw ba kapos Pedro, gihimo niyong papa? Ha, nahibaw ba kapod? Ha? Wa man po'y naghunghong ni Pedro dito nga, bro. Nga nung wa man kahimo ang papa nga, mapa man ka, wa gilin taon. Kanarig yung libro, sige, daghan. Bisa pag sa kabarko inyong libro. 30 seconds. Di gina masilbi, di ka nakalumpag sa itudlo. Ono Timoteo 3:15 haligi og sukaran sa kamaturan yang magtudlog tumo-tumo matud pa ni Pablo mabot ang panahon nga mga tao di na mamati sa matud kapag tunudan kundi sa mga tinumo-tumo nga sugalanon tomo radi ay maayong gabi. 10. Okay. Okay, salamat for the 5 minutes nga rebuttal sa tuig soon si Pastor Ismael Bahinting Sr. And now, ladies and gentlemen, to close the debate is the final rebuttal on the affirmative side. Let's give the floor, Reverend Father Gitgano, Catholic Faith Defender. 5 minutes. Salamat kayo, pinanggang moderator, o salamat sad sa tundo ka moderator, o sa akong kaatbang karon nga wa ko maglisod. Nga naman, iyang giangkon nga amahan sa pagtuo si Pedro. So, hinay-hinay na niga mayroon. Kinahanglan, negative ko siya. Di siya mingog amahan sa pagtuo eh. Kaya negative man siya. Ang Papa, amahan sa pagtuo. Munang unang pangutanan ako niya, nasabtan ba nimo? Uyunan ba nimo? Nga ang term Pope, ang kahulugan ni Papa, uyon kay siya. No? Una nga, di lang 100% ang pagkauyon, pero nanay 10%. Oh, ginagmay na. No? Unya, kay baw mo, sa iyang presentation kaganina, kung nakabantay mo, iyang gigamit ang Mateo 23:9. Bawal jod og magtawag sa pare og amahan mo nang mag-ingon siya paring Darwin. No? Di man mi pare. Wa man kumukugo sa iyang anak. Ingnan na lang nga Brad Darwin, no? Kay kung wag pare, dul-duol nas pare, no? Father, no? Naghinay-hinay na jud siya tawag na kog father, no? Pero di lang ta magdali. Nya kabantay mo matud niya, tumo-tumo, kini akong pinangga nga igsunan, tumo-tumo. Pero kabantay mo, siya ra po'y naigo sa iyang katarungan. Mao nang ingko, Bainting, pwede bag atong susihon ng imong standard reference? Ayaw! Mahigani kay moderator, pwede ba ta? Wa man tigitaguan. Pero kadtong maong author mo nang hesitansya kay duna say gituguan. Nganong hesitansya kay siya ang nagtumo-tumo pinangga nga igsuon. Kini mo na standard jud. Mo na nga lisod man kay magtumo-tumo ta. Wa ni siya gidapigan. Standard reference. Pero ngayon, ayaw, oy. Ako kwaon nun ta, ayaw father ba? Pero kini, pwede yun din akong ihatag niya karon dayon. Bisan pag ipadag uli. Oh, tanawa oh. The first Pope of the Roman Catholic Church is Saint Peter. Unya, ni adiri mga igsoon, no? Ang list of popes. Ang nag-una din kasi basig si Bainting nag-una diri, no? Saint Peter. Ang nag-una. Napatay mga dagway, mga kaigsunan. Kaya nga naman, naay dagway ni San Linos, Anacletos, Clemente, the first 266 na kasanto Papa. Ang president to karon si Papa Francisco. Naidagway kay di man ni tumo atua. Nya kaduha. Ni angkon jud siya nga amahan jud sa pagtuo si Pedro. Unya ang iyang gikutlo Galatia 2:12. Ang nauna
kuno sa gimensyon si Santiago. Ikaduha ra man lagi si Pedro. Namura. Wa na buhat. Wa pa na niya kutluan, ibaw na ko ana. Dili na list of apostles. Pero kung patinudaanon pa siya, iya untang ikutlo ang Mateo 10, 1, 2, upat jud ka teksto. Wa jud nagiribat. Kay number 1 man si Peter ato. Mo na nga kini ato dili jud ni tumo-tumo. Unang haligi ni angkon siya nga si Pedro giusabangan. Meaningful, meaningless. Nindot kay tubag, meaningful. Pero sa iyang explanation, wa na'y meaning. Nakita ninyo ang inconsistency sa pinangga na kong igsuon. 1 minute. Amen? Unsa may pruiba na to, nakadawat ba si Pedro og Yahweh? Bisan pagpila na kay Yahweh. Kaya siya may unang nakadawat sa Yahweh among the 12 apostles. Therefore, siya ang first among equals, the primacy of Peter. Bisan si San Mateo, nahiuna sa iyang lista si San Pedro. 30 Nahibaw seconds. ba si Pedro nga siya first among equals, siya ang amahan? Nahibaw kay iya man gitawag si Marcos nga amahan. Dito siya nakaangkon nga amahan si Pedro sa pagtuo. Unya, anay tabo kay bawal ra ba? Sayop jud og mutawag kag amahan sa usa ka tawo nga religious leader. 6. Apan karon iyang giangkon 3. nga amahan sa pagtuod ay si San Pedro, usa ka religious leader, mga kaigsunan. Okay. Dinhi na tapos ang atua nga pagpadayag 5 minutes ni Father Darwin Gitgano. Atong pakpakan si Father Darwin Gitgano og si Pastor Ismael Bainting Sr. And now, the moderator will give the floor for the pictorial